Magis Eagles ug Junior Webmasters magsangka karon sa Game 1 sa Best of 3 Finals sa Sisafi High School Basketball Tournament. Si Nico Tubo sa Balitang Sports. Sugdan sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu Magis Eagles ang pag-defend sa ilang titulo sa Best of 3 Finals karong hapon batok sa University of Cebu Junior Webmasters sa Sisafi High School Basketball Tournament. Ang Eagles nga miabot sa finals dala ang 11-0 win-loss record sa elimination round makigharong sa Junior Webmasters karong alas 5:15 sa Cebu Coliseum. Ang sentro sa Eagles nga si Andrew Velasco dili makaduwa karong hapon mahitungod sa hand injury niini. Apan masaligon gihapon si Coach Romel Rasmo nga makuha nila ang kadaugan. Ang Junior Webmasters magsalig nilang Luigi Gabisan, Jason Abejo ug Froilan Manggubat. Kinsa nang hinaot nga makuha nila pagbalik ang titulo nga nakuha nila ni adtong 2008. Sa laing bahin, magsangka sab sa main game karong gabi